Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon ikuha siya uman. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawa ka kini ninyo nga tanan ug kanta, kay kini mao akong lawas sa itugyan, alang kanimo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug ingon. Dawata kini ang Panginoon ka mga tanan ikaniini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa pagtutunay nga kasabutan. Ang dugo ay ula alang kaninyo para sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasayang buhata kini aron maghandog kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napaanaw, si Kristo, siya mo balik Aron paghandog sa kamatayon ng pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalan kami kanimo Amahan inipan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan mo ang ubang mo alagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha mahimpit kami diha sa gugma. O ba ni Francisco among Santo Papa, ni Alberto among Obispo sa tanan ng mga kaparian, o kining katawhan na imong itigo na nasimba karon. Hinumdumi sa mga igsuon na nangamatay, hilabi na sila nga among ihalad ni Santos na Misa. Malaumon mababantaw sila tanang nangamatay diya sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsugong sa kahayag sa imong naon. Kaluyi kaming tanan, himuha kaming angayan na makaapit sa kinabuhing tunay. Uban ni Santa Maria, inahan ang ulay sa Diyos, ang Beren Santo Rosario, Senyor San Jose, ang ulay ginigugmang esposo. Uban sa mga apostoles, sa tanang mga santos, na nagatuman sa imong kabubuton lata sa nakatwigan. Uban kanila amo ikaw, mandayo ikaw, ikaw, matimayaon, pinaagi ni Jesu